Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kung daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho, ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dinhi? Basin og daw tang tao na imo pagkikitaan, ma'am. May nang naadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Dili man ikaw ba ikong gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Oh! Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y nadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadagdalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Bili na sa suking tindahan, bagong kapeng Sed Panyawan. Pampalakas ng katawan, laban sa karamdaman, sarap na di mapantayan. Sed Panyawan Coffee, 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 Sed Panyawan Coffee. SED Panyawan Coffee, ang kapeng matapang na kaya kang ipaglaban. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing
nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Dato kuno kaayo siya. Unya, townhouse lang ang ma-afford na kapuy-an din aning maong subdivision. Ha? Kung ako'y dato gid kaayo? Unya, sports car nga akong sakyanan? Magbayad kog mansyon, oy. Dako pas among mansyon. Oh my God, ambot aning daddy. Gipalibutan siya og mga taong mangingilad. Ug makalagkot na kinas daddy yaya. Wa ko magtuo nga magpailad lang siya ng mga tawhana. Not ilad man tingali, day. Mga maayo lang gid silang tao. Maong gisaligan sila ni daddy nimo. No, yaya. Mga mangingilad na sila. Mga mangingilad. Ayaw sa pagsultik sa mga anak da Charmin, oy. Dili tingali na sila ingon anak, day. Kung dili ka gusto nga maapil ka sa akong kasuko nila, ayaw sila laban-laban ni yaya, ha? Naglagot pa ba ko nimo? Ay, ngano naman sa day, oy. Gituman ko naman gani ang binisaya nga magbinisaya na lang ko kung makigsulti ko nimo kay mo imong gi-request. O ka na. Mao na'y buhata permiyaya, ha? Nga mutuman ka sa akong isulti. Kaysa adto ka mulaban nila. Maglagot ko nimo ana. Huh, drama-drama pa mo atong animal nga Zandro. Nagtuon na lang gid mo nga bugo na lang gid kay ko nga di kaapas inyo mga tuyo. Di ko mailad ninyo yaya, oy. Sayop gyud ka, day. Dili gyud na mao ang imong gituhuan. Ay na lang kog lalisa pa ana yaya, be. Aron di ti kay apil og kasuko nila. Oh, unsa? Unya, kung masuko ka nako, kinsa man mo uban nimo dinhi? O ansa? Kinsa man mo luto og moati man nimo? Kay asa man di ka? Og masuko ka nako, kun awayon ko nimo day. Aw, aton lang ko puyo sa pikas bayo eh. Unsa? Kang kisang bay? Sa ilagong Don Goliath. Unsa yaya? Oh. Hagdon ko tong nga magpakasal na lang Miss Don Goliath. Maikidato to. Sure, oy. Labaw pa tong mangingilad tawhana. Ni kuyog ra bang daddy. Mailat na sa tus daddy at turon. Unsa? Kanang sakyanan nako nga pahulman ko nimo Don Goliath. Sakyanan ka na namo sa akong asawa. Oh, inyo ha, gina sir, kay magtiayon man mo. Ang buot ba na akong ipasabot nga gamiton ko lang kanang maong sakyanan kung kami na sa akong asawa ang magkuyog. Kanang mag-date baron kami. O tagsara kay namo kanang gamiton. Kay tagsara man kay sab kaming makahigayon nga magkakuyog tungod sa among kabisi. Siya may iyang sakyanan. Ako sab duna. Ingan mo sab si Charmin. Pero kanang among pahuwaman nimo, maghamit ra gyud na kung magkuyog kami. Wa gyud kayo kanang mamalmal og gamit. Basin og gusto ka nga paliton mo kanang maong sakyanan. Usa. Dos mo diha Don Goliath. Wa man kumutunog gud sa break. Oo, lagi. Pero unya na lang ko mo desisyon. Anak, kung pananglit di na yun tumayo akong sports car, ha? Kay ganahan kay ko ato-auto, ha? Para pang choy-choy ba? Hinoon, kay single ka pa man, di ba? Parehas bitaw ta, sir. Oo, kay biyudo naman ko. Pero, dili na ko anang giingon nimo nga pachoy-choy or unsa pa ka nga diha, Sir Goliath. Tiguang na ko. Igahin ko na lang akong panahon sa bugtong kong anak ug sa akong negosyo. Yala. Kanang sa kinang nga liberty. Namo si kanang sports car ng Don Sandro. Patay. Basi kaila ni Sir Mike. Kaniyot. Kaniyot na, Sir Goliath.
Di ba maumang ka na ang imong sports car? Dili, sir, oy. Murag imog yung ka na, oy. Di na ba, oy? O gabi ni mo. Tagsara kayo ang mga sports car nga makita ni mo din sa syudad. Mao nga makaingon ko nga murag imog yung ka na. Dili. Patay, nailahan ka siya kanang sir. Suway gini Gubertek, tanaw na to og kinsay nag-drive. Suway. Okay. Napagbuan ko og daaning sakyanan sa akong anak, Auring. Lagi! Kung may mutan-awan ng imong sakyanan, nagaingon gid nga, wow, sports car! Pero nagtanaw sa driver, ay tiguang man di ay. Kumidya ka matong pala ako, madam. Ay, idus mo man ko nimo, kalit man lang kag-break. May kalit nga ni overtake na to, Auring. Maong ni break ko. Why? Usay paano mo, madam? Sundan ko ang maong sakyanan, Auring. Unsa? Set alert! Tuwing pagmatuod sa kayuhan. Ang ako na to prostate 36 mg. Kung natin mo lang hitungag ikang karoon mga pagkatuig, ang akong prostate abot og 49.5 mg. Pagtuman ako sa kugon, ako yun ako sa ibahang nga mo. Anak mo na mo og kambak baba. So sa kasimana mo baba mang kompos na ko. Alam mo di sa kugon nga katabon sa akong lawas. Salamat ko sa kugon nga herbal. Murang normal gid ako panghina. Hi, Miss San Juan. Buka na fiso ba ba Davao rin. Health Testimonies. Sigurado ka ba na nga sundan ni mo? Masundan ko yun sila, Auring. Kay mas kusog mo dagan kining akong sakyanan kaysa ina. Uy, madam! Nagawas maghata kay magpalita og tambal. Kay sige ka ni katungod anay mo, sige kasukot, aling mahurot ang imong tambal. Ug moadto man sab gata sa butik tong Iris. Ay malangay na ta, madam. Dili. Natandog ang akong karbong i-overtakean ko na niya. Ana, ay nalang nagdaginuta, madam. Ay, mura baya kag dili masakito o kasing-kasing nga mangita kag away. Magkutas-kutas ka na ba dayon? Basta kay naglagot ko. Ug mas mayon makapahungaw ko sa kong gibating kalagot kang gulyat nga gilayasan ko. Oh, madam! Sir, murag gisundan gyud ta sports car, oh. Murag gisundan ta sports. Mura ka magnaratol, ha? Don Gulyat. Kining, Nakita nato nga usa di ay kaidaran ang nag-drive sa maong sports car. O gikumpirmar sa gyud nimo nga dili gid ay imo. Apan, bilib ko sa iyan ang maong sports car nga susama sa imong sports car, Don Gulyat. Sa iyang pangidaron, kanang maong sakyanan ang iyang gipanag-iya. Rider tingali ka ng tag-iya niya na. Orang iya bakang bana maoy rider. Ug maoy hilig og sports car. Pwede sa diyang anak mo hilig, sir, di ba? Ha? Oo, pwede sab. Apan ganong siya may nigamit nini. Kuan kini. Hala, sir, gisundan kita, sir. Suko gitingali ni vertikan na. Givertikan nimo, ha, Sir Malagmit, Mike. pero pasabton ko lang siya. Utsay buot pong ipasabot, sir. Hunungan ko siya og magsulti kami. Utsa? Pasabton ko siya nga wa ko'y tuyong dautan kaniya. Usa? Patay na ko, ani. Ay, nabali. Unsan ko naratol ko. Oy, madam! Ako na bala kasi magibuhat. Ayaw na lang panagkilot anang ni overtake ni mo. Oy! Kay makakita ikaw glali sana. Kutasa na sa punya ka. Okay ra lagi kong hapit na parok, madam. Wala ko masuko ni mo, madam. Wa ko'y labot kung naparok kapag yun, Auring. Ha? Ang ako nganong gihilabtan ko ni Inin Rivera. Hala na? Dili ka di makapasaylo niya, madam. Basin, wara sa dootang extension ato, Usa extension? Intention tingali ang mo ipasabot, Auring. Oo, kana, madam, kana. Ug nahadlok ko kay pulos na babachi. Dili. Wa ko mahadlok bisag kinsa pa ng drivera na siya. Mao gyud mga batanong driver karon. Abusado sa kalsada.
Ako na sa'yo mo overtake nila. Ah, madam, ayaw lagi taon, madam. Oy, ayaw na lang lamang sukol nila, madam. Basi mga nauntan o magkidnap na nauntan. Sapa niya, oy. Wasay mo naginot anang naong ni mo kidnap, aureng ay. Sige, pagkasultihan. Apan, ingon magkukanga, wa ka maanad og drive. Kisukad mamatay si sir, siguli at itig drive ni mo. Nagduha-duha ba ka og drive ini? Ingon ka ganina, kay dugay ka nang wa makadrive. Mao magani nga nagpahatod na latag iris din sa syudad. Ay, agagagay! Ay, nangabulag ang akong espiritu o ang akong kalag. Ay, nga nung kalag ka mang nihunong, madam. Aguray, na pa kong nangag ka. Tungkol kay nihunong sila, aureng ha? Nihunong sila, kanaugon ako. Ay, madam, patugon ako. Ayaw pangitag away, madam. Madam, ayaw ito, madam. Ayaw ka nang ablihin, madam. Ayaw. Uy, naunsa. Uy, ay. May kani, nabila ko din akong kamot. Mapiit kinunta to. Sir, ano yung unang putaon ka? Graba, ang sakay sa sports car. Og porting isuga o niya pa doon ni nato si Madam. Madam? Madam, kay idara naman di ba? Sa gikaingon ko na, atubangon ko siya. Og mag-explain ko nga, wag yung kay daotang intensyon sa pag-overtake ka niya. Kung nahadlo ka, hala sige din ka lang. Ako na'y matubang ka niya. Patay siya. Nanuktok na sa windshield, sir. Kanaugon ko. Tay sa, sir. Balik ko sloyo. Putago ko. Mayong hapon, ma'am. May edad ka naman, sabdi ay. Apan kun mo maneho kag sakyanan. Mura kag sige sa liguna og lawas nga maghari-hari sa karsada. Kinsa ka ba, ha? Leonila? Michael? Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo, mga higala. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Tagal kitang hinanap, o kay tagal ko